Okay, may gabi ka natutanan mga kaigsunan o mga kaibigan sa Ginoo. Naniana usab kita sa pagtuon sa ato ang pulong. Ikinahanglan kayo nato kini nga aduna kitay makatunan sa matag karon unya no. Kay kini importante kayo nga kabahin sa ato ang kinabuhi. So before ta magsugod, ako dang ibalo kaninyo no nga kining mga topic karon nga ato ang ato nga ang pagatunan. Before na ako kini gidala diha kaninyo, ako na kining gibasa no. Daan ko kini na aron makuha nako ang insakto gyud nga unod sa mao nga kining sugilanon og sulat ni Apostol Pedro man karon no, maagtuon. So paning kamputan usab nato nga kung mahuman mo gyud nato og lakbit kining mga naa sa New Testament, kining kamutan nato nga ang Old Testament ato usab nga pagadalon na kaninyo. So sorry lang kayo nga dili kita makasaksisib gyud no sa pagtuon kada adlaw or kada gabi. Kay magatuon pa man pud ako, magabasa pa man pud ako no usa nako dalon na kaninyo ang mga maayo nga mga pagtulunan. So kini tanan nga nahisulot sa balaang kasulatan puros man mga maayo. No, apan gipili lang nako ang topic nga diin makahatag din nato og pagtulunan. Okay, kining magasugod ta sa ikaduhang Pedro chapter 2 verse 1 to 10. Atong sugda no. But there were false prophets also among the people, even as there shall be false teachers among you, who privately shall bring in damnable heresies, even denying the Lord that bought them, and bring upon themselves swift destruction. Okay. Kaya kaniadto mayon siya, kaya kaniadto may mibangon nga mga bakakon nga mga manalagna. Usab sa taliwala sa katawhan. Ingon man usab sa inyong taliwala may manindog nga mga magtutudlo nga bakakon. Nga sa tago magpasulod sa malaglagong mga hirihiya nga magalimod bisan pa sa Ginoo nga mitubos kanila nga magdala sa ibabaw sa ilang kaugalingong hinanali nga pagkalaglag. So dili naman nato ni na ikatingala no kay sa pagkaroon na daghan nga mga bakakon nga manalagna magtutudlo mabitang miabot og 200 kapin ka religious sect no. Tungod kay nagkalain-lain ang ilahang pagsabot, ilang pag-interpretar no, nagkalain-lain. So dili na nato tingala pa no. Kanang mao nga mga tao giingon din sumala sa atong gibasa no, nagadala sa ibabaw sa ilang kaugalingong hinanali nga pagkalaglag no. Wala man gilaing padulungan ang tao kundi ka magbuhat og maayo malaglag mo ka no. So ingon ana lang mo bitaw na nga miingon si Apostol Pablo sa Philippians 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain no. Kaysa akong pagkinabuhi mas Kristo, ako pagkamatay mao'y ganansya. So ingon ana, kung magbuhat ka og matarong, kung nagkinabuhi ka nga Kristohanon. Okay. Sa verse 2 ta, and many shall follow their pernicious ways, by reason of whom the way of truth shall be evil spoken. Ug daghan ang magasunod sa ilang mga buhat sa pagpatuyang nga tungod kanila ang dalan sa kamatuoran pagapasipan
tungod lang sa ilahang kuan bitaw ng pagsunod bitaw sa mga buhat sa pagpatuyak, no? Sila mo'y nakaingon nga ang dalan, the way of truth, no? Na distract, napasipadan tungod sa ilahang buhat sa pagpatuyang. Yun na ang nahitabo maging no? So bisay-say kini ni Apostol Pedro. So arito sa verse 3. Untruth covetous shall deal with vain words, make merchandise of you, whose judgment now of a long time lingers not, under damnation slumbers not. Ug tungod sa kahikaw, kini mo kung kahikaw mga kaigsunan, wala gini mo wala hangtod pa gini karon, gikan kaniadto hangtod karon. Di nato malikayan kay duna mga tawo nga dalo, no? Nya kani ra bang dalo nga tawo na matikdan na to, mura ba hinoy tangayo kayo. Kini ra bang dalo nga tawo matikdan pa nato maoy kusog kayo masina, kusog kayo masuya. So yun na, no? Ug tungod sa kahikaw nga inubanan sa mga malimbungong pulong, ipamaligya ka mo. Sige ni bang malimbungon nga mga pulong. So unsa may opposite sa malimbuan sa maayo nga mga pulong. So malimbungon is kanang ang kamatuoran ilahang ibaliktad nga mao na hinoy sayop. Sigun ana, mura ba gibaligya na ka, no? Wala na ka kahibalo maglakaw ka sa karsada na hali na day ka, kay gibuhatan na kag istorya nga dili mao maayo, no? Kay kinsang paghukom karon gikan pa sa karaang panahon, dili magdugay og ang ilang pagkalaglag dili matulog. Sunagi pagkalaglag, lisod pud kayo og dili malaglag ang mga daotan. Hayahay kay sila buhat silang daotan, alaot kayo ang mga matalo, no? So naagid ang ilahang pagkalaglag dili na matulong, dili na ingon nga mawala si karma, mawala si pandili na naana. Usahay dugay lang nimo dugay lang moabot, no? Pero moabot gina, dili gina ingon nga mawala, dili gina ingon nga dili mahitabo gina, no? Verse 4. For if God spared not the angels that sinned, but cast them down to hell and delivered them into chains of darkness to be reserved unto judgment, no? Kaya kung ang Diyos wala magpasaylo sa mga manulunda sa nga nakasala, kundili nga naghulog kanila sa inferno og nagtambog kanila sa halalom nga lubnganan sa kangit-ngitan nga gitagana sa paghukom, no? So kani mo kung naapagikuan ani mga higala, the blackness of darkness, no? Ang kaitom sa kangit-ngit. Kining atong kagabion karon kun walay suga ngit-ngit naman doon na pag mas grabe pag nga kangit-ngit ni, no? Nga dili na gid ka makita, di pud ka makakita, no? Ug gitagana ka na sa paghukom. Kinsa ba gitagana na? Siyempre ang kadtong tawo nga wala magbuhat og maayo, wala magkinabuhi nga Kristohano. Verse 5 ta. Unspared not the old words, but saved Noah, the 8% of preachers of righteousness, bringing in the flood upon the word of the ungodly. No? Kadumdum si ni Noah,
istorya lang ni sa atong Dios nga maabot ang lunop apan gituhuan niya diretso. Ug ang nahitabo na 8 lamang sila ka mga tao nga naluwas. Si Noah is the preachers of righteousness, kining magwawali sa pagkamatarong. So muna, ang iyang kuan. Bringing in the flood upon the word of the ungodly. Nagdala sa lunop sa mga sa kalibutan nga dili Diyos. Ug kung siya wala magpasaylo sa daan nga kalibutan, kung dili nagluwas kang Noah uban sa 7, usa ka magwawali sa pagkamatarong sa gipalunupan niya ang kalibutan sa mga dili Diyos. Singon na no? Ang gikuan sa Diyos, gilunupan niya ang makasasala nga kalibutan. Ug dili Diyos nun nga kalibutan. No, yan gipalunupan. Numduman nato mga igsoon nga kaniadto ang mga makasasala silutan pinagi og tubig. Apan karon nga umaabot nga silot, kalayo na ang silot sa Dios. No? So muna hangay natong hinumduman kanunay, no? Ug sa gihimo nga abo ang mga lungsod, no, sa kangkuan man no, sa verse 6 and turning the cities of Sodom and Gomorrah into ashes, gihimong kuan, gihimong abog, condemn them with an overthrow, making them an example unto those that after should live ungodly. No? So gihimo nga abo ang mga lungsod sa Sodoma ug Gomorrah. Gihukman sila sa pagkabungkag. Ginahimo sila nga usa ka panig-ingnan alang niadtong nagkinabuhi nga dili. Gihimo silang example. Dumdumo ang asawa ni Lot, milingi pa siya sa iyang gigikanan, nahimo inon siyang kuan abo. No? So ingon ana ang mahitabo, ang umaabot karon nga silot according to the Bible, ilisan man ta og lawas nga uncorruptible body, dili na mamatay, bisan pag isugba na ka dito sa kalayo, pero dili gyud ka mamatay, mag-antos lang ka sa init, no? Mag-antos lang ka sa silot. So makuan nato na, mabasa nato na sa sa Lucas 16:19-31 kadtong sa kang Lazaro ug ang dato, no? Basa nato na. So number 7, no? Verse 7, undelivered just Lot breaks with the 50 conversation of the wicked, no? O giluwas niya ang matarong nga si Lot nga nasubo yamot sa mga laway nga kagawian sa mga daotan. So nuna na kini sila conversation sa Diyos kaniadto, no, si Lot. Yun, di ba mayon si Lot nga kung dunay pulo, pagalaglagon pa ba ang pulo nga ang mga katawhan, kung dunay pulo nga matarong, miingon ang Diyos dili. So nagkagamay ang giingon ni Lot, kung dunay 5, pagalaglagon mo pa, dili. No, hantod nga wala naman ginakita ang Diyos nga matarong gawas ni Lot. Motong gipaulan na lang og kalayo. For the righteous man dwelling among them, in seeing and hearing vex his righteous soul from day to day with their unlawful deeds. No? Kay kadtong tao nga matarong nga nagapuyo sa taliwala nila sa pagtan-aw ug sa pagkadungog, ginasakit sa matag adlaw ang iyang matarong nga kalag sa ilang mga tampalasang buhat.
Grabe kayo, no? Ang matarong nga kalag ilang mga tampalasang buhat. Ilahang ikuan. Grabe ang ilahang ginahimo. Matarong nga nagpuyo sa tiliwala nila. Sa pagtanaw o sa pagkadungog, ginasakit sa matag adlaw. Ang mga matarong ginasakit sa matag adlaw. Ang iyang matarong nga kalag sa ilang mga tampalasang buhat. Kada adlaw ginasakit kada adlaw ang mga matarong. Pinaagi sa mga tampalasan ng mga buhat sa the wicked people, mga dautan nga tao. Verse 9, the Lord knows how to deliver the godly out of temptation, and to reserve the unjust unto the day of judgment to be punished. No? Mayroon ang Ginoo. Ang Ginoo mahibalong magluwas sa mga Diyos gikan sa mga pagtintal. Kanang mga Diyos nung tintalon, luwason na sa Ginoo. Dili matintal siya. Kana kung bugo sa niya pagtuwa sa Ginoo. Pagbutang sa mga dili matarong sa ilalom sa silot, tagana sa adlaw sa paghukom. Kanunay gimensyon, no? Nga dunay gitagana sa adlaw sa paghukom ang mga dautan. No? So the last verse nga ito ang sahon. Ano mo, disog na lang punta sa unsino. So arita sa Diyos. But chiefly them that walk after the flesh in the lust of uncleanness and despise government, arrogant, are they self-willed. They are not afraid to speak evil of dignities. No? Dili sila mahadlok musulti o buwan. Bisan pa sa mga tao nga mga halangdon, no? Og labi na gayud ang mga nagasunod sa una sa mga mahugaw nga kailibgon og nagatamay sa kagamahanan, mga mapangahason, mga magbubuot sa ilang kaugalingon. Dili sila mahadlok sa pagpasipala sa mga halangdon. Grabe. Nakitang na-obserbaran na to karon. Doon kita mga tao nga pero baliwala lang nila kung sulti. Baliwala lang nila nga ang ilang gisultian sa kita na dahil sa ilang gisulti. No? Dili na sila madlok. Pataka lang na sila istorya. Pataka na sila ngal-ngal. Murag wala sila masayod sa ilahang ipamulong. No? Yun na. Sa 11 ta. Where is angel which are greater in power and might bring not railing accusation against them before the Lord. Bisan pa ang mga manulunda nga labi pang kusgan ug